and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. May service van sila nga kargahan nila sa mapagkaon o makinahanglanon dito. Tuna na sila regular schedule sa ilang tingkumpra. Sa laktod, diha tamo traka. Ug mao niya ang entry point silang safe house. Ang busa na to ang maong van. Aron kita na mao'y mudan ini paingon ngadto sa sud mismo sa ilang safe house. Bisan tuod siyang paminaw bro, nga safe mo diya si Gislin nga nang usa ka subdivision. Diin himutang ang bahay ng inyong gabangan. Ug himo inyo karong safe house. Ay lang pa kumpiyansa. Maniguro lang ta. Dili na ba ordinaryong mga tao ang atong kontra? Huwag yung kumkumpiyansa, bro. Nagmat ko yung Miss Gis. Gani, nakunahon na po ko nga mubalhin og laing kapit. Ang ako nga pasabto na ginagos Gis. Kaya usahir ba? Masabot ko nga murag doon na si mura na si kikapoy sa among kaimtang. Murag hapit na lang siya musulti nga nanaunta may kaugaling mong bay. Pero nga nung mag-antos magirugbalin-balin. Mao ba bro? Pero sige halang po na ako siya og pasabot. Nga temporaryo rin eh. Huwag moabot lang higayon nga matapos na kinitanan. Unsay mamalhin? Mubalhin na sa taglaing subdivision dyan? Yes, Jess. Muna ikong plano. Pero ngano naman sad? For our safety, Jess. Ngano? May himatikdan ka bang dili ta safe din hi? Waman tingali. Okay naman, di ba? Sa pagkakaroon, okay. Pero wata masayod sa pipila ka mga adlaw gikan karon. Ang ako nga maniguro lang ta. Samtalan ko. Total, para mo sa ni sa tong kaugalingon. Ikapila naman itong balhin ron dyan. Ikapila naman. Murag ikapoy naman ko ini. Murag hapit na ko dili ka agwanta ini. Jess. Mao ba? Di sa ko makabaso na Jesslyn, bro. Bisag sikin sa naman tingali sa iyang kabahin. Oh, bitaw. Pero, pwede ba tingali bro? Kung adto na siya sa dapit, dinimutang sila si Hillary o Clinton. Huwag inyong mga kapilintihan. Di ba? Safe sa dito. Muna akong nahununan. Pero ambot kong musugot baga siya. Minsis manggod nga... Minsis na manggod siya nga mutabang ko nato. Wala problema ang utabang bro. Pero babae mo siya. Huwag siya knowledge, hindi matanga. Ambot kong masabot sa itong kausa. Ayaw lang kalayan bro ha. Pero kung na si Gislin, naplaga ko nga magkabadal siya sa itong mga kaliukan. Mo ginitinod, bro. Kumbinsido ko na. Kaya imbis, may mga higayon nga doon nagidunta ko importanteng lakaw kabahin sa itong kausa. May mga higayon nga pugan ko niya. Problema kita bro. Pero istoryahin na ninyo. Pasap talaga siyang mayo. O kung kinanglaron ko, or mas papasabot siya, inala ko. Okay, bro. Sorry, Madam Regina. Pero wa naging mutawag pa si Jan ako. Ug dili na sa bakontak pa ang iyang number. Ayaw kalimot man. Wa mag-urong ang oras. Duha na lang kaadlaw ang nahibilin sa mga adlaw nga akong gitagal nimo sa pagkuha ni anang John Carlson. Masayod ko, Madam. Angay kausab nga magmatngon. Ug angay mong hisabtan kung ngano nga wa mo na siya makontak pa. So nagpasabot. Nga wa na siya mo salig pa kanimo. Ako na ka ng problema, Madam. Mo ba? Ug angay kausab di ay nga masayod. Kunon say mahimong linugdangan kung mapupos na ang akong gitagal nimo ug mapakyat ka.
Dili na ko mistil pa nimong pasabto ni ana, madam. Naibaw na ko. Bullshit! Gipahinumduman talang ka! Mora ka tayo akong tuyo ni mo. Husto si Madam Regina. Klaro kayo. Nga wa na'y salig nako si Chan. Wa na gyud. Kana kay wa na siya mo kontak pa ni mo, Matt. O kay wa ka na usay kontak niya. Nagpasabot lang nga dunay problema. Ug unsay buot mo ipasabot? Nga ako mo'y problema? Mao ba, Clavel? Wa ko'y gisulti. Ikaw mo nagsulti, anak. Ah, shit! Maunay na kaapan nimo. Sa imo ng mga sinultihandaan, ikaw gyud ang dunay problema. Gipalakot pa ko ni mo, Clav. Wa ko ikaw palaguta. Ikaw rin nangita og paagi nga maglagot ka. Nagkinaugalingon na sila si John o Ghislaine. Dili ka makapugos nila kung makontak pa ba sila nimo o dili. Angay ka mo sabot. Kay dili nimo sila mga tao nga mahimo nimong kontrolon kung gusto nimo. Maunay huna amat. Unsa man gyud gusto mo mahitabo, Clav? Ha? Unsa man? Gihakit mo gyud ko nimo? Ha? Clavel? Naglakot siya. Ug sa iyang mga sinultihan. Mura siyang nanghulga na ako. Wa ko mahadlok ni mo, Matt. Wa di ko mahadlok ni mo. Unsa? Mo na gisulti, Clav? Mauna, bro, Jack. Pastilan. Pero wa ko mahadlok niya, bro. Wa. Naibaw ko. Nakaila ko nimo. Pero naibaw ka na usab kasakop siya sa organisasyon. Tigali unyag unsay iyang buhato nimo. Naara niya. Pero wa nasab ko'y kumpiyansa sa niya. Clavel, Si Jan unta nga akong tawagan. Pero nag-amping na lang ko. Kaya tingali mahibaw si Jess. Laino na po niyang sabot. it's okay, Clav. Ako rin masulti ni Bro Jan, labuti ni. Ako rin bahala. God. Bro Jack, tingalig ko si buhato ni Matt ni Clavel. O materi ako ginahulog. Inundan nga kapantayan o pamonitor ako si Clavel sa tumang kausa. At least, kung doon ay utang bato si Matt niya, may magkatabang ni Clavel. Salamat, Bro Jack. O kaya ngayon mas naman bro. Usar ta ang kausa. Magtinabangin kita. Siguro sa pwede ito. Nag-alam nagkapupos ang panahon na kitagal ni mo niya ng Matt Regina sa pagpatay ni John Gregory Carlson. Nakasiguro ka nga mulampo siya. Obligado siyang muhimo sa atong gisugo kaniya, Chief Devon. Og nahibaw na usab siya nga kamatayon ang iyang dangatan kung mapakiyas siya niini. Natural, kamatayon kayon. Tagaan lang nato siyang higayon, Chief Devon, kay wa pa man sab matapos ang higayon nga akong gitagal kaniya. Naun sa maning mga sakop ni mo, Regina. Nagkaanam naman, huwag klaro. Chief Devon, jutay lang pailo, please. Hello! Ah, Magapangutan ako sa kalidad nga ilang ipakita karon. Nganong nahimo man silang sakop sa organisasyon. Dili sila angay na matipon sa atong pundok. Wa ta magkinahanglan og mga tao nga sama nila. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!